Hello ka mga kabandin, karon is June 26 sa hapon. Alas 4:49 ang takna. Mamaligi ako karon sa akong tinda kay usaman sa ni katindira sinang bandin. Mamaligi ako sa akong buwad, naatay buwad nga ridsal, naatay boneless danggit, naatay dayok. Linapad na siya nga mga tinda. Ang kanang dayok lapad na siya. Unya naatay pinikas, buwad, puro ni buwad pinikas. Ug naa usab tay itlog. Naatay small, medium, large ug XL. Ug napay jumbo. Pili na. Pwede ta maka-order og 1 kilo, 1/2, 1/4. Sa inyo lang gusto. Pwede ra kaayo. Pili mo daan. Pero sa pagkakaroon isikyo pa man, puyo usa ta. Sige na, pili na mga kabandin. Sige, pili. Naapatay daghan. Pili na. Sige. So, maulang usa ni karon. Stay safe and be happy. Bye-bye.